10, 11, 12, 16, 20. Yes! Yes! Hoy! Ganyan na namin dito. Sir, bilbilang lang ito kayo. Apay, pag ano mga pay nga bilbilang ang dagito kayo ka amo nga may sanga kayo ka da bayad na datang. Ay, diyan ka maa, sir, no? 50 ti may sa, mano ti nabilang mo? 5 lang, sir. 5. 250. Oh, 250 ti bayan na. Ada kortam dito. Ada, sir. Yan na. Wah. Darasum. Kabayag-bayag tay kulong kanto kay de. Ay, unay. Udah pa, sir. Bilang Pasir ka nga mukha kuyog pa tinam. O ano? Sorry, sir. Oh, sige. Oh, sige, hot. Gan. Diretso ka noin. Magpasya-pasya dito. Ay, sir. Yes! Nalokok siya security guard. 20 ti binilang ko, 5 lang ti. Imbagak, yes! Agbilangak sa peti. Gaduma, yes! Yes! Ipada mo ko dyan kakamat. Ay, pare. Ada imbagak ka na kayo. Ada nalokok nga si Kyo. Apaya? Ay, kurang pare. Naistorya ka na kayo. Among pare. Oh. Nagbilangak na kayo. 20 ti binilang ko. Santo. Kat, kung na dyan si Kyo, 50 ti may sanga poon. Kat nga imbagam. Pareho. 5 lang at binilang ko. Kat nang itadakti. 250. Ay, awan. Sige, pare. Si katilino ko na na. Ay, sus. Ay, awan. Awan bayad na dragita. Kat po naman si Kyo nga, bayad na may sanga kayo kat 50. Si katilino ko na.